Apil ang probinsya sa Sugbo sa mga lugar nga makasinati o grabing kainit isip epekto sa El Nino hangtod katapusan sa Disyembre. Sa advisory nga gipagawa sa Philippine Atmospheric, Geophysical and Astronomical Services Administration kung pag-asa, gipakita ang mga lugar nga makasinati og kainit, grabing kainit ug huwaw. Apil ang Sugbo ug mga silingang probinsya sa Bohol ug Negros nga makasinati og grabing kainit hangtod Disyembre. Ang World Meteorological Organization kung WMO nagkanayon nga nag-usa kakusog ang nga El Nino ang nagkalig-on hangtod katapusan sa tuig. Ang WMO naingon nga sa katapusan sa tulo ka buwan nga average surface water temperatures sa East Central Tropical Pacific Ocean mosubra sa 2 degrees Celsius above normal. Matud pa sa WMO nga ang El Nino karong tuiga mao ang pinakakusog sa tulo ka mga El Nino sukad pa niadtong 1950.